12. Pagpaabot sa Gobyerno sa Dios. dili pa mo balik si Kristo. Si Kristo karon ni ana si Kristo. Ako magaingon kaninyo nga si Kristo ni ana. Sige kay napasabang siya. Oo. Ang Sige. istorya dito, bisan gani ang mga anghel sa langit, wala makabalo kung si Kristo mo balik sa kalibutan. Pagluwas pa siya dili na. Sige. Okay no, mga paghukom ta. okay, mga igsuon nindot kayo. Muna akong giingon nga Purik ang yung giingon atong masahon. Matthew 24:36. Wala may tao nga usa nga nakaibalo nga si Kristo ni anak. Okay. Bisan gani ang anghel sa mga langit, wala. Wala may balo. Okay, atong basahon na, basahon para ma-clear. Unya matubag na to. Okay, Mateo 24:36. Chapter 25, verse 36. Basa lang. Okay. Apan mahatungod niyatong adlaw og takna, walay usa nga nang hibalokon kanus bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak kun dili ang amahan lamang. Okay, mga igsoon, no? Bisa ni atong adlaw, walay nasayod, manulunda, bisa ng anak, gawa samahan. Karon, kung diha ka mo basa, magpabilin nga kita dili mahibalo. Hinumdumi ninyo nga kanang suguon sa Dios sa kalibutan tao ra po. Mo nga dili tanang tao atong ingnon nga wala mahibalo. Tanawan ninyo sa di pa nako ihatag ang tubag sa sitas na iyang gibasa. Buot ko lang ipahinumdum kaninyo. Sa unang panahon, ang tanang tao sa Israel, nahibalo sila nga na'y Misayas moabot. Nahibalo sila nga si Elias moabot. Pero, pag-abot sa panahon nga si Misayas diha na, kumusta ang Israel? Nahibalo ba sila? Wala. Nga naman, unsa may rason nitong tanan, nga wa man sila mahibalo, nato, nagiingon nga walay nasayod, maurapot sa unang panahon. Gidahon nila nga walay nasayod. Sa una to ha, one city by city. Okay, one city, 20 city atong basahon. Okay. Si Kristo nasa to kasi dawato na po. Apan nang hibalok kita nga kining tawhana kung taga-diin siya. Apan kung muabot si Kristo walay usa nga mahibalo kung diin siya gikan. So, mga igsuon, sa unang panahon, diha na nang hunahunaa sa tao, nga walay nasayod, diin gikan ang Kristo. Unya, atong dadong gihapon karon tungod kay doon na may sitas itong nibasa, walay nasayod sa adlaw sa takna. So kung diha na takuto, di ta mo basa sa laing panin, dili ta kakita sa tinuod ng kaluwasan. Kay maot ka na nahitabo karon sa tanang mga pastor. Maulam kani ang akong ikaingon kaninyo. Kung wala kani masayod ang inyong pangulo, unsang adlaw mo balik ang inyong Ginoo, dili na siya sinugo gikan sa langit. Ngano man, ang sinugo nga gikan sa langit, kumpleto ang tanan. Kay kung pananglitan ikaw amahan, musugo ba dahil ka sa imong anak sa pagpapalit sa butang nga wa mahibalo ang imong anak sa paliton? Ha? Kinsa man kaninyong amahan karon nga musugo sa iyang anak sa pagpapalit sa butang nga wa mahibalo sa pangitaon? Walay amahan anak. Mao nga kanang pinadala sa kalibutan nga tinuod makatukan sa tanan. Bisan ang pagbalik ni Kristo. Akong tumagon kanong sa mubalik si Kristo. Basa. Osyas 6:2. Timanin ninyo ha? Matod nila, walay nasayod sa adlaw o sa takna. Di ba mga igsoon? No? Unya, dili na po na kung krahon, kay isulti man na ni Kristo. Pero hinumdumi ninyo, nga kanang Biblia baga kayo, human na na isulat sa Diyos. Pag istorya sa Diyos, ani, dunay hubad niya diri. O sa hinungdan, anak, tungod kay kining kalibutan itago sa Diyos. Muni akong ipangita nga dunay mga pangutana. Sama anang ingon man nga
ang kalibutan mahanaw. Diba? Unya ang kalibutan kuno, inipaling ni Kristo maguba na. O sa amua, sa di pa nato ipadayon, taas-taas ba maguras? Okay, no? Sa amua, mga igsoon, tuktong kabaw na ihaw. Kung sa'y hinungdan sa pagkaihaw sa iyang kabaw, kay matod pa sa magsasanyaw dito, ang kalibutan kuno kutob ra 2,000, tunaw na. Unya, kay daghan man siyang mga anak, naghampo siya matagabi. Hinuwa, itaw, o mahimo, ayaw siyang tunawan ng kalibutan, kaya kung mga anak, dagmay pa kayo. Kung di man gani, ni matunaw, tubagon sa Ginoo kung pag-ampo, kana akong kabaw, ihawon. Pag-abot sa 2,000, waman matunaw, ihaw iyang kabaw. Bugtong. Dili mahanaw ng kalibutan. Magaingon na kung kaninyo nga ang kalibutan, dili mahanaw. Uki ang tanang tao, mga matay. Muna'y ako ang igaranto ninyo, kung ang tanang pagsanyaw, nagasanyaw nga walay nasayod sa adlaw sa takna, based the Bible, tubagon ako, based po sa Biblia. Basta hinumdumi, dili tanang tao na magsasanyaw, tao ra. Dili tanang tao, tao ra. Kay muna'y nakainon sa Israel. Kung sa hinungdan kanong gibalhin ang gingarian sa Diyos. Kaya ang pagtanaw nila ni Kristo o ni Juan Bautista, tao raman. Apan man nila sudunga ang kaalam ni Kristo. Nga ang kaalam ni Kristo dili kaya mahimo sa tao. Bueno, atong basahon Osea 6:2. Osea 6:2. Sa tapos ang duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, pagabanhawon kita niya o kita magapuyo sa iyang atubangan. Napansin niyo mga igsoon? Tapos kuno sa duha ka adlaw, ipahiuli ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, maton niya dire, kita banhawon. Mao nga kung doon na mo'y pangutana, ay yun mo kaulaw. Yung pangutana, kutob sa inyo pangutana kay, this is now the time. Walang lita na ron. Kapila ka adlaw, banhaw na. Okay, sa kay akong tubaguntay mong pangutana. Okay. Ang imong pangutana magod, walay nasod sa lustak na pagbalik ni Kristo. Okay. Ako ihatag nimo ang eksaktong detalye sa tubag, ha? Pero ang pagtuuan ni dili ako, imo ha. Kay, ang sugo sa Diyos, ingon ang Diyos. Ang akong ituan, ang balang pulo. Correct. Okay. Ako nagtuog lain. Pupunta istorya sa Biblia. Okay. Mo nga. Ang akong pagkatalo, no, ang pagtuo imo ha, dili ako ha. Ang sugo sa Diyos, ang kaluwasan dili ikapandani. Igo lang ikapahibalo. Paibalo. Basta hinumdumi ninyo, wala ako mo ang pagdani ninyo dili. Never nga mayon ko nga, sulod mo kauban ta dili. Kung sa may imong relihiyon, balik dito. Ito ay kaluwasan dito. Kung Katoliko Romano tayo, pag-ingon ang Katoliko Romano, di maluwas. Wrong! Ang tanang relihiyon, apil sa Diyos. Apil sa kaluwasan. Katoliko Romano, Baptist, Iglesia ni Cristo, born again. Ang tanan, yan sa Diyos. Ang ako lang, pag-anhay sa Pinya Plata, pagtugan lang sa tinuod. Samaan ni karon, wa man mo kahibalo. Tuganan mo na ko. Ako ang pagtugan, bahala mo sa inyong kasing-kasing mo desisyon. Dawaton ba ninyo ang itugan o dili? Larga! Matod sa Biblia, sa pagkatapos sa duwang adlaw, ipahiuli ang kinabuhi. Sa ikatulong adlaw, sa ginon, kita pagabanhaw niya. Sa ato pa, sa inutok nga pagsabot, kung sa ikatulong na adlaw si Kristo mubanhaw kanato, ay magsupak ko na kumingon na kining adlaw na ikatulo, mawang niyang pagbalik. Kay siya man ang mubanhaw. Diba? Si Kristo ang mubanhaw sa tanang tao. Juan 6:40 basa. Atong tanawon og siya ba'y mubanhaw? Juan 6:40. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan,
nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ang motuog nga niya may kinabuhi nga walay katapusan o pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Mga igsoon, timanin ninyo ang giingon. Pagabanhawon ko siya, si Kristo ang banhawa. Pagabanhawon ko siya sa katapusang adlaw. Unya sa sitas natong gibasa sa Osea 6:2, matud niya sa ikatulo ka adlaw ta pagabanhawon. Sa laktod na pagkasulti, kung si Kristo magbanhaw sa katapusang adlaw, unya sa ikatulo ka adlaw, buhaton ni Kristo, nagpasabot na kaning ikatulo ka adlaw, mao'y katapusang adlaw na giingon ni Kristo. Ang pangutana nato, kanus aman kani mahitabo? Okay. Sumala sa kasulatan, ang usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo ka tuig sa tao. Tama? Moyon ba mo? Nga usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig, sato pa, kay duha ka adlaw man eh, sato pa alang sa tao, musugod mo sa dili, duha ka libo ka tuig. Correct? Kunya, tapos man kuno ani, kaingon siya, tapos sa duha ka adlaw, kita ipahiuli ang atong kinabuhi. Sa ikatuluman, banhawon sa ato pa, dunay usa ka libo ka tuig, after to 1,000 of Christ, dito kita banhawon. Tama? Kisay di mo supak. Human sa duha ka libo, means duha ka adlaw, ipahiuli ang atong kinabuhi. Muna wala ang ibaluin sa ubang magsasangyaw. Munang ako kumplito. Tukanan mo na ako, kanus ang magsugod ng pagkabanhaw. Ug unsang matangas banhawon. Basta ako magaingon, dili nang nasmenteryo. Ay mo pagkahon. Nga kanang nasmenteryo banhawon mo bangon, paglikay mo ana. Kay wa lagi kay apil sa kalibutan, basura na na. Magaingon ako kaninyo. Basura na. Basta to ang nasmenteryo, basura na na. Kaya ang basurahan sa tao, menteryo. Ang banhawon kamo. Kaning lawas na to, mo'y banhawon. Naghulat lang ang Diyos o proper time. Itong anak ko ninyo, okay? Karon mga igsoon, naanay 2,000 of Christ. Dili ka makaihap aning 2,000 kung wa ka mahibalo kanus ang magsugod ni uno. Mga imong sayron, kanus ang uno, aning 2,000, aron mahibalo ka, kanus matapos. Ang uno sa 2,000, nagsugod ni atong negative 4, diin si Kristo matao sa Biblia. Unang naituig ning kalibutan, di ta kapasagad-sagad. Kaya na mong i-prove nga si Kristo na tao, ni atong negative 4, sumala sa Daniel 9:24 hangtod sa 27. Mao nga negative 4 man si Kristo matao, imo dayong ihatag ang formula. Na ang formula. Ikatulo man eh. 1, 2, 3. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw, kita pagabanhaw niya. Husay. Awan ninyo ang formula. Unsaon maghusay. Ika na ni kutob diha, this is 1,000 years of man. Kinipot, 1,000 years of man. Kanipot, 1,000 years of man. Tapos kuno sa duha ka adlaw, ipahiuli ang kinabuhi. Sa to pagikan na ni kutob diha, pila ni? 2,000. Unya kay magsugod man kas negative 4. Ang diagram ani, kung inyong atong yung kuti-kutihon pag-ayo, ang diagram, ngayon ang nagporma, anak. Muna diagram. Kani nga sign diri, negative, kana nga sign positive. Positive year, this is negative year. Kanang negative, gasugod na sa pag-ihap sa dakong numero, paus-us. Mananglitan, 1,000, sunod na tuig, 999, sunod tuig 998, sunod tuig 997. Hangtod nga mahuman pag-isip ang usa ka libo ka tuig. Muna gitawag og negative. Ang positive year, positive millennium, nagsugod sa 1, 2, 3, 4, hangtod mahuman ang usa ka libo ka tuig. Mo nga negative 4 man na, negative 4. Mo minus ka 4 dire. Ikan diha.
Sabtra ka dihag 4. Nay upat ka tuig mabilin. Gikan po diri napoy upat ka tuig dihang mabilin. Sa to patay 2,000 man minus 4 na. Di ba? Nag-atras man ka diri 1. Ato usmo na itong diagram. Kina, pala. Aron ninyong masabtag maayo. I-clear na to. Ay, ayaw pa na. Sige lang. Okay. I-clear na to ha. Negative, this is positive year. 2,000 katuig. Ano? 1,000 years, 1,000 years, 1,000 years. Kani mo yung negative 4, kani mo yung 2,000, kani, gikan na na ikutubiha. 2,000. Negative 4, sa ito pa mo minus ka diri yung 4. Kaya ka mo isip. Dili ka mo sangko diri. Human ka diha, nakakutob. Mo nga, 2,000 man imo minus at 4. Sa ito pa, 2,000 minus 4, 3 minus 4, 6, 9, 9, 1. Sa ito pa, kanin dapita, 1996. Sa ito pa niya, atong tuwing 1996, natapos ang duha ka adlaw. No? Duha ka adlaw ni Kristo maalang sa tao, katumbas 2,000 katuig. 2,000, 2,000 katuig. Namatod pa sa giingon, tapos sa 2 adlaw, ipahiuli ang kinabuhi. Mao nga 1996, natapos man ang 2,000 katuig, ni ata sa ikatulog adlaw. Nagiingon, sa ikatulog adlaw, ipapagabanhaw niya. Sa ito pa, kung ang 2,000 katuig natapos sa 1996, kanin tuiga, 1997, urang tuig sa 1,000 katuig. No? 1997, urang tuig sa 1,000 katuig nga mao ang ikatulog adlaw ni Kristo. Sumalak sa giingon nga sa ikatulog adlaw kita pagabanhaw niya. Mao nga akong igarantor ninyo. San paglukpo ninyo ang tibok Pilipinas o lakaw-lakaw, di na kamo makakitag sama ka namong magsangyaw dahatag sa sukot. Kung sa inyong makita dito, lukpa ninyong Davao o Biblia, basa, Ebanghelyo, makita ko ninyo ni di mo kakita kay walay competition nga gihatag ang Diyos kanila. Tungod kay wala nila ang sugo na tinuod na Kristo. Wala. Ano man? Tungod kay di. Muna nga, kung kamo nakasabot, niya nata sa tuig, 2012, from 1997, nakakonsume na tao 15 katuig sa ikatulo ka adlaw ni Kristo. Nga mao ang 1,000 katuig nga si Kristo muhari nalawas ng tao ipon kanato. Ang pagbalik ni Kristo diri sama sa iyang pagpadayag sa Israel. Unsa man ang paagi sa pagpadayag ni Kristo sa Israel? Milusot ba si Kristo diha? Juan 6:51, basahon nato. Tanawa og sabtan ninyo ning istorya. Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsang tao nga mukaon niini nga tinapay siya mabuhi sa gihapon. Oo, o ang akong unod o ang tinapay nga akong gihatag kung akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Mga igsoon, matod ni Kristo, insya, sa Israel nagisulti ha, dili sa Pilipinas, kay sa Israel man na, kanang sultian ni Kristo, kanang sulata, aktual na nahitabo sa Israel. Matod ni Kristo, ako ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Basta mismo tag langit, di ba to ama na dito? Mo may paguna-una sa tao. Pangutana na to, si Kristo kay niingon man siya nga, buhi isang tinapay nga nanaog gikan sa langit, gikan ba dito? Nakita ba sa mga tao nga hinglusot niya? Wala. Pero tinuod nga si Kristo gikan sa langit, ang pangutana lang unsay bagi sa iyang pagbuwa. Di pa himugso.
ni Jose o ni Maria o ni Jose sa usa ka lugar nga ginganlag Bethlehem. Ang kasulatan nag-ingon, ang mamao kaniadto, mamao ugma. Ang nahimo kaniadto, pagahimuon man ugma, walay butang bagko ilalom sa adlaw. Kung ang padayag ni Kristo sa Israel ipaagi sa taguangkan sa babae, mausap ang iyang pagpadayag karon. Mao nga gipahibalo sa Biblia nga nasa ibang kungangalan. Naghanggang ko na ng bagungangalan. Kung doon na may moangko ninyo nga siya pag-ungangalan, dadaan din atong investigahon. Kay kanang pag-ungangalan, Kristo man na, atong ipahubad ni kasulatan. Kumanda na hinumdumos ng utana din karon. Ang iyang pangutana, si Kristo wala pa kuno kay, wa ko'y nasayod sa ilog na. So kung kanang imong magsasanyaw, wala masayod, ikaw nga sinangyawan, kung sa may imong kaluwasan. Dili ba kamo mga nasangyawan, nakadepende mo sa inyong magsasanyaw, ang inyong pagtuo. Ang kakusog o kalig-on sa iyong pagtuo, makadepende na sa inyong magsasanyaw. Nang sa inyong magsasanyaw, wak man kay balo. Asa man udad aniya. Munang ingon din si Kristo, ang buta na mag-agak sa buta, sa gahong, mahulog sila ko. Wak man kay balo. Mao nga akong ihatag ninyo, tanawa. Anong nahibalo man lang kita? Kaya nakakita ka sukot. O pananglit. Example. Kanay mubo kayo ni. Baingon ko ninyo. Ako nang ipatag na ninyo, pila ni kape. Kung maingon mo nga kini, fe. Ayaw ko nugsok na, matuko ba ko? Pero imong sukdon, di kan diha, kaingon diha. Fe, ako tukos mga istorya, kay tinuod man ang sukot ni mo. Maura po na. Kung di ka mo tuog sukot sa kalibutan, di ko mo tuog nga ikaw pinadala sa Diyos. Kaya ang pinadala sa Diyos, panday na. Kay kaning kalibutan naguba. Kinsa may nakagubaan eh. Ang mga magsasanyaw rapot. Mao nga kanang Ginoo kung mo padala sa iyang magsasanyaw, ang equivalent panday. O sige kuno, pangita kun mo panday, walay sukot. Dadon. Unsay forma ng pandaya kung magtukod og balay? Di ba hiwi? Kaya man itong bana-banaon na yun. Ngayon sa kanay, 20. Hindi labdon. Ang itaso na sa 60. Bana-bana. Pagsukot, sayo. Kay dilig man mao. Mao ka na ang mahitabo. Kung dihara kita magapabilin sa giingon, nga walay nasayod sa adlaw na, maabtan ka sa imong kamatayon, di ka maabtan sa imong kaluwasan. Mao ka na kung giingon, kung doon na may mga pastor diya, hindi tado tanang pastor sa pagpangutana maghusay ta diri. Kaya isan pag unsang matang mo sa pagkapastor, ayaw ka mo kaulaw, ayaw ka mo kahadlok. Kaya ang atong tuyo diri paghusay sa tanang gikalibugan sa kalibutan. Na, di na husay nato. Asa na to nangutana? Nawaman. Ingon man to siya nga walay nasayod. Naman o, nasayod man po. O nga dili, tanan, wala masayod. Narabya na o, narabya na. Sa atong ibasa karon, pinadayan GCT, itukan ang tinago sa Diyos. O man gani, nga itong panahon na, aron matawag nga tinago, wala itukan. Ngayon sa o, mapagkahimong tinago, yung itukan. Ingon sa inigpuluhot sa ikapitong anghel, ipadayag na ang mga tinago sa Diyos. Na, pasalamat mo kay usa ko sa ipadaygan sa Ginoo. Mao nga kanang Ginoo, hapit na mo buwa, kay sunod na, diri magsunod na nako. Sunod. Muguwa ko sa tibuok na Pilipinas, magkita ta sulay mga adlaw. Pero magaingon ako kaninyo mga igsuon, nga pangitaan ninyo inyong kaluwasan. Kay wa na laing kaluwasan nga moabot sa kalibutan. Duha lang ang isugo sa Dios, duha. Juan nga Bautista ug si Jesucristo. Duha ra ning isugo. Juan Bautista ug si Jesucristo wa na lain. Midaghan lang ni karon. Kay nang ibasa ang Bible ug isangyaw mo nga wa magkanimao. Ang ilang pagsangyaw wa magkanimao. Puro dayon bana. Oh, dili. Mao man gani nga matod sa uban
Maguba ko ng kalibutan ng 2000, kay mo may ilang pagsabot nga. Tapos sa doong adlaw, ipahiuli atong kinabuhi. Nasabot man nila nga kanang duha ka adlaw 2000, nagsanyaw sila nga maguba ang kalibutan og 2000. Kay mao na kuno to'y pagbalik. Dili man maguba ning kalibutan, mga igsoon. Dili mahanaw ning kalibutan. Kanang giingon sa Biblia nga kalibutan mahanaw, sabtan ninyo pod ang Bible. Kunay kanunay na ko na yung isulti. Nga kaning Biblia, duhay kalibutan nga gislutan. Kalibutan nga tao o kalibutan nga kanin. Kanang mga tao, kalibutan man na. Juan, uno, Jis, basahon na to. Juan 1:10. Dinhi siya sa kalibutan o ang kalibutan gibuhat niya o ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mga igsoon, sabta ko ninyo. Iyon siya, dinhi siya sa kalibutan. O ang kalibutan gibuhat niya, apan ang kalibutan wala makaila kaniya. Simple analysis, mga tao na dili. Ha? Kadali kayo anak sabton, kanuwa man asabtas niyo magtutudlo. Sa ang kalibutan, si Kristo ning ani sa kalibutan. Pero ang kalibutan wala makaila kaniya. Ay di mga tao, pastilan. Mga pagsulti sa Biblia, nga kanang kalibutan mahanaw, ayaw ning kalibutan na huna-hunaa. Kanang mga tao raani nga dautan, mo'y pamhaon sa Ginoo. Hangtod nga ang mabilin ani, lunlon mga matarong na lang. Ako gihatag ninyo ng procedure. Ana, ay kumpleto ta, galing ngit naman. Ngit na. Sa oras ha? Sige. Ngit naman. Dili mo ta sila musugot. Kaya napatay daghan kayong husay, mga igsoon. Ako itugaan kaninyo ang first ug second lugar na sa Bible. Basa. Pinadayag, 8:1. First ug second World War. Pero okay lang kita kay Malos Bible. Ano sa pa na makita? Kanang 666 ka na. Wa mo kay baluan si Marcos ang nagbuhat ana. Yun sa manang pag-istorya sa Biblia. Ingon, dili sila makapamalit, ni makapamaligya. Gawas kung maana kaniya ang numero sa mapintas na mananap. Kung nahinumdo mo sa unas pagtukod sa samahan na yon, wala pa kumataw ana, pero nahibalo ko kung sa history. Sa una gi-implement ni Marcos, nga kung dili kasakop sa samahan na yon, di ka kapalit, di ka kabaligya. Samahan na yon na, ingon na yon. Ang iyang larawan ani, ingon diha, ang iyang larawan kuno, makahimo pagsulti, o makahimo pagpakanaw o kalayo gikan sa langit niadtong mga tao nga di musimba sa larawan ngano makasulti ng larawan kay buhi na si Marcos na makapakanaw sa kalayo kay sa unang panahon pag sa gibuhat ang brigada pag-ingon nga pugad kamay handa tingin larawan ni Marcos na ug dili ka musimba diha na secret martial ipapatay ka. Unang giingon nga, makapakanaog og kalayo, gikan sa langit. Gikan mas Malacanang. Dili kay dito. Langit means Malacanang, likuran na nasari. Unay langit. O sila kasabot og langit, kuno na, naunsa. Magdalatag globo dili. Pero mahibalo mo nga dili na langit. Kanang langit, ang kahulugan ana, puloy anan sa kataas-taasan. Kung ari ka sa Pilipinas, kung sa may puloy-anan sa presidente, kung sa may kasulti ninyo anang Malacanang, dili ba trono man na? Kinsa man ang trono? Kang noy-noy, kung sa may laing lingguay sa trono, di ba langit? Unsa. Muna'y wa masabti. Kanang na ang giingon diha sa Biblia, pinadayag 13, uno, usa ka mapintas nga mananap nga migimaw sa dagat nga duhay sungay, si Marcos na. Ganong sa yuta man siya migimaw, kay tao man na. Pero kung mapintas nga mananap, pitoy ulo, sa dagat kani migimaw, nasud ang kahulugan ana.
Pero kung sa yuta, duhay sungay ni Marcos.